There we go guys, another vlog for today. Soroy mi di mi Liloan karon sa Liloan, Cebu. Ano ko mga brothers and sisters, kaya lang nanlaag mi dire. Kay bisag ko mi kwarta, basta na manapit namo, mangita man tuming na sa libre. Ya mao ni ami karon dire. Oh. Di ba? Kani siya guys, kani wa ni gamitin siya og bomba. Baray gigamit ani og buhot ani. Nya ang nagbuhot ani ito aray kato. Mo to nagbuhot, nakaigit in taon tong binuhot. Nya mo ni birthday celebrant Jomong Pitagara. Ato lang ibutang ang angga kay am gayay na ilan. Fransure kay ang kuan ani. Tinuod nga niya Jomong ang iyang angga or binuang nga Jomong. Nya Muto mo ani guys nga ang angga ni negra. Kaputi ani negra ang angga. Ngani ako pa kumangkon gyapon ni kasi lang si Jomong o si negra. Nya si PB siksi kayo. Siksi kayo. Gidugo ra ba kono ne basig mupuan ning dagat ron kay gidugo. Nya si Tres manghod ni PB ako pagawangkon gyapon. Oh, nya kaning iyang gikogo si basyang.com.ph. Kumangkon gyapon ni nako. Mao na iyang mga breeder, oh. Si mao na mga breeder, oh. Oh. Crossbreed na siya, crossbreed. Half siya kuan Japanese og half kanang bulldog Japanese o kanang half kanang taga France o tawa kana prag kamprag binuang sa taguha anya di mo ko makita ni guys oy kansi mo ko ani di mo ko makita nya pakita mo muna ko sa kung naong guys ha nya mao ni Otor sa Netflix TV, thank you. Ano pa yung video nila? Nya mao ni palibot karon. Kuan ni siya dire guys kanang og makakuan mo sa Liloan mao ni lugar nga dili pa kayo crowded kay buntag sayo pa man ko sayo minggikan dire. Alas City sa buntag na anami dire. Kay ro makakuha mi og beach. Beach kani makakuha mi og kanang sayangan aning cottage ni sayo mi dire. Nya karon dili sa tamubog kay mainsuyan ta guys. Mao ni palibot niya dire nindot kayo ang iyang kuan. Nya medyo may pagkadag-om karon. No, makita niyo sa kuan, may pagkadag-om siya. Dagom-dagom siya og yutay mao kayo dili kayo hayag ato ang kuan kanang kamera. Nya sige guys, kay mo padayon sa mi kay basin niya di kaabot atong litson. Thank you.